Hi guys! Guys, si Akio. Naglaka mi karon kay padung mi sa Luzon guys. Kinakalimot day kog palit og kuan, sabon. Sabon sa plato ba? Yang kaabag lakaw ay sige hapit-hapit. Limot kog palit og sabon sa plato guys. Diyan ako yung mga hugason dito. Di pwede itong dihugasan. So balik ta diri sa Luzon kamay pinakaduo nga convenience store dyan, palitag sabon dyan atong mga gipang grocery at nang gipahatad ni Takuya wala naman nato gipaban si Takuya karong makapahuway si Jaba kay kapo ito sa Takuya gikan duty si Takuya guys ba dyan nakamata ra to si Jaba kanina mo itong nagkuan mi nag-shopping mi dyan mo ang gipauna sa guli karong mapahuway na si Jaba dyan mo na ang saksanan guys ay kung mag-snow na di nakatulisod kaya na may tabon gibutangan na hagtabon gipalitan ko ta kuya kay para ag snow ba di na ko kinahanglan magkuskus samoy yo tugnaw ko no Lawson ika na kay palitan sa Lawson unsa man ka ba kamalipayon ba ni mo ba morning Lawson ay dool ra kanin sa mga guys maglakaw na mi mari diri lang sagdanan dito ay Diyan na nata diri ay sa Luzon. Doon di ba? Welcome to Luzon. Nani? Welcome to Luzon daw. Yeah. Welcome to Luzon ka. Punit na sa basket ay. Santo mote. Santo mote. May mga pagkaon dito guys ay. Tsukuro no? Jipunde. Ha? Jipunde tsukuro ya? Hondo? Sugo tabiriru diyo. Magbuhat-buhat pa ka na. Ay, namang ko'y sugo. Diretso makaon na. Kanilang biki. Arong din natin magbuhat-buhat. Dara mga sabon guys. Mama, no dashi kito na. Dara, kochi. Sorry to te. Chigo. Kore, chisay. Kana lang isa lang atong paliton kay mag-grocery man tagbalik inig ugma. Tara. Morning gipalit ni Akio guys ay inja to pa ning buhaton. Inani ay. Na inja mo ni ang atong buhaton ini tubig na guys kay para mahumok ng mga chocolate ba. Kani chocolate nga brown, white chocolate nga. Kani strawberry. Inja kani atong gamitin. Mo ni naman tay gusto diretso pwede makaon diretso kani dijang gusto nga magbuhat-buhat pa. Koko? Da. Koko. Koko? Oh, moi. Kiri ni ste chokote. Oh, hugo man yung pagkabuhat. Ato koko mo. Ato ka. Kiri ni ste chokote. Kiri ni ste. Kita na iwa batsu desu. Kiri ni ste koko. Koko zenbu ippai niしてここ。そうキリにして気つけて汚くしないで。ねえ、パパ作ったよ。次な。あともいい。次はこっち。こっち？次。まだある？次。まだある？ここに入れて、真ん中。横れして、横れ。で、横れ。あな。これは？それも真ん中。そうそこ。日々もね、浮いたびに。終わった。まだ待て。あな。あと、これは？全部いっぱいにして。違う、これ、ここ。そこ。Ayaw lagi kita naik. Ayaw hugawa. Dapat limpyo ka magama. Naunga na ning kamot to taon. Ipay. Moi. Ato tsugi wa kochi desu. Koko moi. Koko. No. So, こっちがこれ。そうそこ。
Gambate. Sige. Ang nakaksa na ng kamotay. Hey. Motata. Ato tsugi wa kochi desu. Mo ii? Ato tsugi wa kochi desu. Naning kamot po din tao, no eh. Zenbu irete. Koko mo. Okay. あとはこれここ。 Dochi de mo iyo. Zenbu irete. こっち Iyo. Awari. Tumba na. Tara na. こっち。 Ayo isagi de mong kamot kayo ka. Narang binuhat na Akio ay bahalag hugaw basta kasi dyan nagbuhat pa dyan ning kamot. Insang sobra. Akan anak. Do, mo dikide. Gambata ne. Sugoi ne. Dyan imasyo. Daning isil sa freezer guys para mugahis dagbalik ba. Mura na si dyan ay. So, uwi. So, uwi. Go. 溶ける？そう。溶けた。いいよ。溶けた。食べるの？できたら食べれるよ。面白い。ハンバーグ。Narida mga pinalit nga duwaan kanina. Una isang nadawat. Gipukaw isang papang natuog na. Gipukaw isang papa. Ay, kiyat ang nanay. So guys, muna itong napalit sa Simamura guys, itong ablihan. Katanawin ka masang napalit kung unsay mapalit sa worth usa kalapad. Ang usa kalapad guys is 4,400 pesos. Sa Shimamura, basta Shimamura guys, medyo prato diba, 100 sidang set na sidaan na para sa CR. Then mas ni Akio, kay importante ni labi na magawas ng ilakad. Then mat para sa lababo sa kanang toothbrush ba nga lababo. Ay ata ning ibutang karon guys, tanong ta mo. Sa kani para sa kitchen kasi kung kitchen sa kitchen guys tugnaw ba tugnaw sa tiil so nangita ko ginamit ko para di tugnaw ang tiil ini panghaga sa kani para sa bath mat sa pultahan kay para mag-absorb sa tubig ko hindi ko magligo. Then after kani kanina ni Papa kanina ni Takuya nga pang winter jud guys ba kanang pair sit sa pajama o jacket kani ang jacket upper ang lower ni sa pajama lower kani guys kay inay ni kahit kuan ba init mo ni sana sa kani ka Akio kana kita ko ba nga cute nakutan ko Anja kani ay kay ang sidya ka ng ingay nga kanina na kay pang hindi tugnaw ba init sa ilalim init ang mapilit sa lawas init ang tela then duha ang gipalit nga pajama ni Takuya brato raman na muna mapilit ko sa pair pa sidya kang Takuya ni karong kuan po si Zawa, warm po si Zawa kay winter ba diri. Plus duwa ani tak ni Akio. Mura na guys, ang napalit natin sa 4,400 peso. So maura to si Zawa guys, mo to napalit natin sa
atong 4,400. Nagpakita ra ko karon ning try ra ko grocery haul. Bahalag pobre ta tan-awon basta kabalotang naapoy isod atong bulsa gamay ba. Bahalag gamay lang gud basta at least na tay makuot ba in case sa emergency mga na bahalag gamay lang gud. Kay kung basta raman gud ka pagawas lami man gud kadyo ang paggastos sa kwarta, lami kadyo ang pagpalit, lami kadyo sa pamati. Pero kung mahurot na yung kwarta mo na lami pud sa bawati. Mo nang di ko ganahan nga nanalabi na karon nga ang mga manghud wa pa na stable ang trabaho. Saka ako pa gisaligan kami panita kuya mo nang magkuan jud ko sa kwarta kanang murag wise jud ko pa when it comes to expenses. Manana mo na magunahon jud ko para sa family. So mo ni si guys diri sa kitchen. Kana ay kaya ang una gud ani guys kay kani ay dabog na mo kunin sa tiil. Mo na galitan. Diri sa likuanan usa toothbrush tababo kana diri sa CR kana ay kanina po dahil sa pagkapin ani guys para sa tissue pa murag towel siguro po ng isa muna si ta mata na dahil si Akio guys nag video ko ba nga natupa si Akio ang naong ay akang nangita si Justin chocolate nga na diri ay puro naman ni ay sa mong ref tiara ay chideng wow, wow! Akio tsukuta desho? Wah! Katugon pa! Hinjawal nag-video ko guys, kaya nag-andam po ko og baon ni Takoya. Hinjahuman na, kaniram na ang giluto. Palaban naman tag mga fruits, baka para di jud sa di jang baon. Palaban na naman po tag mga inani, bat chocolate para nasa mga dessert. Kaya, pero ang tinuod nga giluto jud kay kanara. Ja coffee. Kani coffee ni Ninja. The baon is ready! Pa. Pa. Intuition. Ano po tamo tuloy na ninjag ko ano outro kay sige magsamok. So that's it guys. Amping ta kanunay og padadyong magmaampoon. God bless everyone. Stay safe. Bye-bye. Please don't forget to like and subscribe. Thank you for watching. Sige, syagit sa Akio.